Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, antarang pagdaig sa labaw makagagahom lamang ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ato siyang pagadaygon kay tungod siya lang ang naginusarang Diyos. Ug pagsalawat sa tuang pinanggang propeta ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kauban nang yang mga sahabat ug ang yang mga pamilya ug kadtong mingtuo sa iya hangtod maabot ang adlaw sa paghukom. So mga igala, mga igsoon, ang atong topiko karong adlaw bahin sa adabus siyam. Adabus siyam. But pasabot pamatasan sa tawo nga nagpuasa sulod sa bulan sa Ramadan. Unsa ba ang iyang angay buhaton samtang nagapuasa siya? So nadunggan na nato or nakadungog na ninyo, nadunggan na ninyo bahin sa kaayuhan sa pagpuasa, unsay angay, unsa ang bunga, benepisyo nga makuha ninyo sa pagpuasa sa bulan sa Ramadan. So kini karon mga igala, mga igsoon, unsay angay buhaton sa tawo nga nagpuasa sa bulan sa Ramadan. Naay duha ka klase nga adab, naay duha ka klase nga pamatasan. Ang una, ang pagabarugan sa tawo nga nagpuasa ang tanang giwajib, giobligar sa iya sa Allah, mapanultiman or malihok. Barugan kadto sa tawo nga nagpuasa. Labi na diha ang pagsambayang on time kauban ang jamaah. Mao kini ang pinakadakong wajib, obligasyon nga dapat barugan kini sa tawo nga nagpuasa sa bulan sa Ramadan. Kay daghan mga Muslim karon nagapuasa tuod pero wala sila nagapakabana sa 5 wakto nga sambayang. Mo na problema karon. So kini mo'y dapat tutukan sa tawo nga nagpuasa. Dili kay magpuasa lang siya unya, dili niya hatagan og halaga ang 5 wakto nga sambayang. Musambayang siya on time kauban ang jamaah. Nagingunong Allah subhanahu wa ta'ala sa iyang Quran. Sige na nato ni madunggan nga aya. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sabto nato ni nga aya. Ato kining i-explain og maayo. Sa kamatuoran, ang 5 wakto nga sambayang giobligar sa Allah sa mga tawo nga mu'min. Tawo nga mu'min ha? Tawo nga manunoo. Giobligar. Kitaban, di man na giobligar. Maukuta, ambot pasabot, naanay natahas na oras. Naanay natahas na oras, naanay nagahin na oras. So, ang Allah subhanahu wa ta'ala wala lang nagsulti nga, inna salata kanat alal mu'minina maktuban. Wala lang nagsulti ang Allah ana. Ambot pasabot, ang sambayang, giobligar lang sa mga tao nga mu'min. Dili inaanang pagkasulti sa aya. Bot pasabot, maukuta, naanay nagahin nga oras. Sumona, bot pasabot, kinahanglan, musambayang taon time. Kauban ang jamaah. Kay naay ubang tao nga nagapuasa tuod, pero nagasambayang sila 5 wakto, pero dili kauban ang jamaah. Matulog, pagkauman mumata kay musambayang og zuhur, diha lang sa balay, dili muuban sa jamaah. Pagkauman og sambayang, matulog na pud og balik. Nagingon ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suila, ayyul amal afdal? Faqal, unang gitubag sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-salatu ala waqtiha. Gipangutana ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, unsa ang pinakamaayo nga trabaho dito sa Allah subhanahu wa ta'ala? Ang gitubag sa Nabi, as-sala ala waqtiha. Ang pagsambayang sa iyahang oras. Unya, dili lang musambayang sa iyang oras, kundi kauban ang jamaah. Kauban ang grupo. Salatul jamaah tufaddal ala salatil fadhi bi 27 daraja. Bi 27 daraja. Ang pagsambayang nimo sa jamaah mas maayo pa daw nga mosambayang na ikaw lang nag-inusara.
Nga ang reward nga imong makuha 27 ka reward. So tanawa. Inana unta ang tawo nga nagapuasa hatagan niya og pakabana ang 5 wakto nga sambayang. Dili niya kanang murag pasayon-sayon lang siya. Mo ni nahitabo karon. Mo ni kasagaran problema karon sa mga nagapuasa. Kasagaran pud pangutana. Unsa ba daw ang puasa sa tawo nga nagapuasa sa bulan sa Ramadan pero wala nagasambayang? Subot pasabot. Gibarugan niya ang ruko ng haligi sa Islam pero iyahang gipalayan ang usa ka haligi sa Islam. Yang gisalikway ang usa ka haligi sa Islam. Unya tanawa, naay aya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Giwarningan kita sa Allah Subhanahu wa Ta'ala nga masigi ta og kalit sa ato ang sambayang. Giwarningan ta. Unsay gingon sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Tarawang gingon sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wail. Ambot pasabot sa wail, impyerno, kaimpyernohan, kadilikaduhan sa tao nga sige og sambayang. Maimpyerno paday ang tao nga sige og sambayang nganuman alladhina hum an salatihim sahun. Kay tungod sige sila og kalit sa ilahang sambayang. Musambayang sila zuhur pero nakasulod ng asar. Musambayang sila asar pero nakasulod na ang maghrib. Musambayang silag maghrib, nakasulod na ang Isha. Musambayang silag wakto subuh, kanang taas na ang adlaw. So klaro ang gingon sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So dapat on time ta musambayang. Ang gingon sa Allah, kitaban mawquta. Gifardo, giobligar sa inyo at the same time naanay nagahin na oras. Kanang zuhur, asar, maghrib, isya, fajar, pangalan kini sa oras. Dili kini pangalan sa sambayang. I-take note na to Dili kini pangalan sa sambayang. Kundi pangalan kini sa oras. Salatul zuhur. Musambayang ta sa oras nga zuhur. Kaya nagtumang ko ng uban nga, kanang 4 ka rakaat zuhur na siya. Dili. Pangalan ka na sa oras, zuhur, asar, oras na siya. Musambayang ta diha na oras. Mintras wala pa kagawas ang zuhur, pagsambayang kung unsa man ang giobligar diha sa Allah. So giobligar sa Allah ang 4 ka rakaat pagsambayang diha. Nagsulti pang mga ulama, kadaghanan ulama. Inna man akhara as-salah an waqtiha biduni udhrin syar'i lam tuqbal wa in salla 100 marrah. Nagingon ang kadaghan ng ulama. Kinsa daw ang sige na malate sa ihang sambayang, iyahan ang naandan, sige na siya malate. Dili daw pagadawaton sa Allah ang ihang katong na mga sambayang bisan pog makausa ka gatos siya magsambayang. Basta sige na kamalit. Inana ka importante. Unya giwarningan punta sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katong malit ka sa sambayang. Sige ta malit. Kay kana daw siya nga characteristics, kana nga batasan kana sa mga tao nga munafiq, ipokrito na mga tao. Nagingon ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, athqalus salah 'inda al-munafiqin 'ala al-munafiqin salatul fajr wa salatul isha. Bugat nga sambayang sa mga tao nga ipokrito, munafik. Sambayang nga fajar ug sambayang nga isha. Mo ni ang problema karon. So aron dili ta masulod sa mga tao na mga munafik, dapat i-perform nato musambayang ta sa katong sala na ay kauban nga kaaktibo, dili ta magtinapol. Kay karakteristik kana sa mga tao na mga munafik, ipokrito na mga tao. So kinahanglan active ta. So basa pa nila energetic ta, kinahanglan na ay kaaktibo nga pag-ubanan nato pagkaaktibo sa pagsambayang. Unya,
kaimportante sa salatul jamaah na ay usa ka hadith ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagpamatuod kaimportante sa salatul jamaah nga nag-order siya pero wala niya gibuhat. Wala niya gibuhat. Pero sign daw kini nga importante og bugat ang pagsambayang og jamaah. Nag-order siya nga salatul isya. Mag-order siya og usa ka lalaki nga mag-imam sa jamaah, dili siya muuban og sambayang. Unsay buhaton niya? Musuroy siya, murubing siya sa iyahang community. Kung si kinsa man ang dili niya makit-an or kinsa man ang lalaki nga wala ming uban sa jamaah, iyang pagasunugon ang balay. Inana kaimportante ang pagsambayang sa jamaah. So inana mga higala, mga igsoon, importante nga sa tao nga nagapuasa sa bulan sa Ramadan, hatagan niya og halaga ang pagsambayang og 5 wakto. Ang nahitabo karon mga higala, mga igsoon, musulti na ta sa kamatuoran, daghan nagapuasa pero salatot tarawih lamang ang ilahang ginasambayangan. Samantalang salatot tarawih sunnah. Ang 5 wakto fardo. Bahalag malit ka sa salatot tarawih. Basta ang importante dili ka malit mo sambayang sa 5 wakto. Ang uban magdali-dali og ilis, magdali-dali og ligo kay mahadlok malit sa salatot tarawih. Wala sila mahadlok nga dili makasambay og salatul isya. Wala sila mahadlok nga dili sila makasambay og maghrib, asar, duhur, fajar. Nay uban musayo og mata. Musayo og sahur alas 2 sa kadlawon. Pagkauman matulog. Dili na musambayang og salatul fajar. Musambayang tuod pero taas ng adlaw. Mao gani na ang hikmah sa Rasul sallallahu alaihi wasallam, ang wisdom nga nganong pinakamaayo nga oras magsahur kanang pinaka-late na, kanang hapit na ang waktu fajar. Mga 30 minutes. Ngano man para pagkahuman nimo kaon, wala na kay dahilan aron mo balik pa kag tulog. So, sa inana makasabay ka og sambayang sa salatul fajar. Kauban ang jamaa sa masjid. So mo kana mga higala, mga igsoon. Mo to'y primero. Mao kadto ang usa sa mga pinakabugat nga ibada. Ha? Ang sambayang nakaybaluta. Nga ang sambayang mao kini ang unang pagakwintahon sa Allah sa tuwa pag-abot sa adlaw sa paghukom. Awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamah as-salah. Ang una nga ibada nga pagakwintahon sa Allah sa iyang ulipon pag-abot sa adlaw sa paghukom, ang sambayang. Dili ang puasa, dili ang sadaka, dili ang hajj, dili ang zakat. Ang sambayang. Inana kabugat ang sambayang. Gani ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadto naghingalo na siya. Nag-ihtidar. Naghingalo na siya. Unsa man ang pinakaulahing word, kalima. Panultion nga ninggawas ang baba. As-sala, as-sala, as-sala. Mauna ang last nga ninggawas sa baba sa Nabi. Sambayang, sambayang, sambayang. Inana kabugat ang sambayang, mga higala, mga igsoon. Imaduddin. Ingon sa hadith sa Rasul sallallahu alaihi wasallam, ang sambayang imaduddin. Ang sambayang haligi sa Islam. Man taraka as-salah faqad hadamad din. Nagingon ang mga ulama. Si kinsa man ang mutagak sa sambayang, dili magpakabana sa sambayang, siya mismo ang nibungkag sa haligi sa Islam. Dili kana akida sa tawo nga mu'min. Ang tawo nga mu'min, nabasa na nato sa suratul Mu'minun. Unsa man ang sifat sa mga mu'min? Ulaika hum yuhafiduna 'alas salawat. Wa ala salawatihim yuhafidun, sa ingon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sila kadtong nagapakabana sa sambayang, 5 wakto nga sambayang. Pero mga higala, mga igsoon, daghan nagaklaim og mu'min pero dili mo sambayang, jum'a lang mo sambayang. Ngunit tinuod, nagaklaim sila og mu'min pero jum'a lang nagasambayang.
Napay pinaka-worst ana. Id lang musambayang. Unya nagaklaim silag mu'min, mu'min ko. Ang tinuod, nisulti lang silag mu'min pero wala sila kasabot kung unsay mu'min. Muslim lang sila pero dili sila mu'min. Kay tanang mu'min Muslim pero dili tanang Muslim mu'min. Mao na. Ha? Mo nay reality nato karon. So dapat as mu'min ka, nagapuasa ka, dapat kung unsa man nimo gihatagan og pakabana ang puasa, inana pud nimo hatagan pagpakabana ang sambayang, ang 5 wakto nga sambayang. Si panahon ni Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, katong nahimo na siyang khalifa, nahimo na siyang caliphate, presidente sa mga Muslim. First accomplishment niya unsa man? Muharabatu murtaddin. Iyahang gigira ang mga tao nga ninggawas sa Islam. Nganong gikonsiderar man sila nga ninggawas sa Islam? Naalay usa ka haligi sa Islam nga wala nila gituman. Pag-declare ni Abu Bakar As-Siddiq na girahon sila, ning duol saya si Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu ning suggest, ya khalifatu Rasulillah. Ano siya? Khalifa sa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Girahon nimo ang mga tao nga nagasyahada. Nagasyahada. Nagasambayang. Nagajihad. Nagasadaka. Girahon nimo sila. Unsa gingon ni Abu Bakar? Girahon nako sila kay tungod wala sila nagahatag og zakat. Tanawa? Usa lang karukon ang wala nila gibuhat. Nagasambayang, nagapuasa, nagahajj, nagasyahada, na ang upat. Pero naa sila usa karukon, usa ka haligi sa Islam nga wala nila gihatagan og bili. Ang paghatag og zakat. Totally ning declare sila kay Abu Bakar nga dili na sila muhatag og zakat. Kay katong zakat nila exclusive lamang katong buhi pa ang nabi. Nya pagkamatay sa nabi, gi-cut off na pud nila ang paghatag og zakat. Gidawahan na sila, gipasabot na sila, nagdumili sila. Mao tong nag-declare si Khalifa Abu Bakar As-Siddiq, nagirahon sila. Mao tong first accomplishment ni Abu Bakar As-Siddiq bilang khalifa sa mga Muslim. Inana lang gihapon. Magpuasa ka, nya wala ka nagasambayang, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala na bahala sa mga pag-abot sa adlaw sa paghukom. Mao tay primero, ang sambayang. So hatagan natog pakabana ang sambayang. Ang ikaduha nga adab, ikaduha nga pamatasan. Katong kaganiya mga wajibat, katong mga obligasyon. Kadua, an yajtanib as-saim jami'a ma harrama Allah wa rasuluhu min al-aqwal wal af'al. Ang mupalayo ang tao nga nagapuasa sa tanan nga giharam sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ug sa iyang sinugo, masultiman or malihok. Ang una, mupalayo ang tao nga nagapuasa sa bakak. Ang tao nga nagapuasa dili siya dapat manghimakak o dili siya bakakon. Naatay mga igsuon karon nga nagabuhat og kanang mga dautan unya gamiton ng aya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naatay mga igsuon karon nga kulang ang ilahang kaalam unya mo pataka rag hukom. Hada halal mana, haram mana. Dili pwede. Nagingon ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala taqulu lima tasifu alsinatikum aw alsinatukum al-kadhiba hadha halal wa hadha haram litaftaru 'ala Allah al-kadhib innal ladhina yaftaruna 'ala Allah al-kadhib la yuflihun mata'un qalil wa lahum 'adhabun alim wa lahum 'adhabun alim. Nagingon ang Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pinakaduol nga pagkahubad, ayaw daw ipataka og sulti ang inyong mga dila nga kana halal kana haram. Mupataka lang kag hukom. Kung wala kay kaalam, ayaw kaulaw mo sulti og la adri, wala ko kahibaw. Ang pinakadakong sayop kanu mupataka ra kag hukom, halal man na, haram man na. Basig ning haram ka sa gihalal sa Allah
o gihalal nimo ang giharam sa Allah subhanahu wa ta'ala. Muna problema. Litaftaru ala Allah al-kadhib, makapanghibakak ka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tanawa ha? Kanang pagpataka nimo hukom, nakapanghimakak na ka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Katong mga tao daw nga bakakon, gipanghimakak nilang Allah subhanahu wa ta'ala, la yuflihun, dili sila magmalampuson. Unya, unsa may mapala sa mga tao nga bakakon? Mataun qalil, gamay lang nga kalipay ang ilang makuha sa ilang pagpanghimakak. Ngayubang tao, gamiton lang ang agama Islam, gamiton lang ang ayah, para lang sila makapangwarta. Manghimakak sila, muna pinakadelikado. Nagkakadaghan na karon sila. Gamiton ang ayah sa Allah subhanahu wa ta'ala, para lang sila makapangwarta. Pero ang giingon sa Allah, mataun qalil, gamay lang na siya nga kalipay. Walahum adabun alim, ug ipatilaw sa ilaha ang sakit nga silot pag-abot sa adlaw sa paghukom. Diri pa sa dunya, ipatilaw na sa ilaha, ipatagamtam na sa ilaha ang sakit na silot. Labaw na pag-abot sa adlaw sa paghukom. Muna'y primero, pagpanghimakak nimo sa Allah subhanahu wa ta'ala, gamito nimo ang ayah. Ikaduha, panghimakakan nimo ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mubuhat og buluhaton, unya mo ingon sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingon sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gibuhat na sa Nabi. Pero samantala wala ka na gibuhat sa Nabi. Natin mga igsuon karon, sa katanon ako, dili nato sila i-claim nga igsuon. Mga firka, mga sikta. Labi na ang sikta nga Sufia, sikta na Shia, hili kay sila magbuhat og hadith. Ilang i-care off sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unsa may giingon sa Nabi? Man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Siking saman ang iha kong ipanghimakak nga iyang gituyo, magbuhat siya buluhaton, unya gi-care off niya sa kuha, gibuhat kini sa Nabi, gisulti kini sa Nabi, samantala wala kadto gisulti sa Nabi, wala gibuhat sa Nabi, falyatabawwa maq'adahu minan nar. Gipreparan siya og lingkuranan sa impyerno. Wa iyadu billah. Pagpanghimakak lang na sa Nabi. As isip usa ka mu'min, dili dapat sa tawo nga mu'min nga bakakon. Gipangutan ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ya Rasulullah, halil mu'min yazni? Al-mu'min yazni hina yazni wa huwa mu'min. Ang tao nga mu'min, naay posibilidad na nga makazina siya, wa iyadu billah. Naay posibilidad na makazina siya kung makulangan na ang iyang iman. Ning mubo ang level sa iyang iman. Halil mu'min yasrik? Ya Rasulullah, ang mu'min ba makapangawat? Al-mu'min yasrik hina yasrik wa huwa mu'min. Makapangawat ang mu'min kung mubaba na ang level sa iyang iman. Ang pangutana, last nga pangutana sa tao, sa sahabat, halil mu'min yakdhib? Ang mu'min ba manghimakak? Ang mu'min ba bakakon? Kung sa gitubag sa Nabi, la. Dili pwede manghimakak ang tao nga mu'min. Lianna al-kadhib yahdi ila al-fujur, wal fujur yahdi ila an-nar. Kaya ang pagpanghimakak padung sa kadautan, ug ang kadautan padung sa kaimpiernuhan. Mo kato primero, yajtanib al-kadhib, mupalayo siya sa pagpanghimakak or makapamakak siya. Ang ikaduha, mupalayo ang tao nga nagapuasa sa pagpanlibak. Pagpanlibak. Mama na libak, ghiba. Nag-ingon ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gipangutanan niya ang mga sahabat, atadruna manil ghiba? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, dhikruka akhaka bima yakrah. Nangutana ang Nabi, nasayod ba mo kung unsay ghiba? Pagpanlibak? Nangutana ang mga sahabat, ang Nabi,
ang nintubag ang mga sahabat, ang Allah lang ug ang sinugo niya moy nasayod. Nagsulti ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Dhikruka akhaka bima yakrah." Kanang pagahisgutan nimo ang imong igsuon kung iyahang madungog, malain siya sa imuha. Mo na ginatawag nga libak. Mo na ginatawag nga libak. Nya nangutan ang usa ka sahabat, "Ya Rasulullah, kung dili tinuod ang akong gisulti sa iya, unsa may hukom niya?" Sa makna sa hadith, kung dili tinuod ang imong gisulti sa iya, gilibak nimo siya. Wa in kana fihi ma aqul, kung tinuod ang akong gisulti sa iya, wa in kana fihi ma taqul faqad bahattahu. Moni ambot pasabot tay kung baliktad ang hadith. Kung tinuod daw ang imong gisulti sa iya, considered siya nga libak, mo libak kung tinuod. Kung dili daw tinuod, wa in kana fihi ma aqul, ambot pasabot daw, kung halimbawa Rasulullah dili tinuod ang akong gisulti sa iya, faqad bahattahu, sa kamatuoran gipasanginlan nimo siya. Ang pagpasangil mas grabe ang iyahang silot kaysa sa kanang pagpanlibak. Mo na pinakadelikado. Kanang wala sa iyahaw niya giisyuhan nimo siya. Ang tao nga mu'min dili siya libakiro. Ang tao nga mu'min dili libakiro. Nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala sa iyang Quran, "Wailul likulli humazatil lumazah." Kaimpyernuhan sa tanang libakiro og nagapandaot. Wa yaqul aidan Allah subhanahu wa ta'ala sa iyang Quran sa suratul Hujurat, "Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhann inna ba'dadh-dhanni ithim wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh." Tanawa na po da, ang mu'min ang iyang gitawag. O kamo na mga mu'min, mga tao na mga manunoo, likayin ninyo ang pagduda. Kay kasagaran pagduda, makasala. Ang tao nga Muslim, tao nga mu'min, kung naa siya nakit-an sa igsuon nga mali, sa katanaw niya mali, nag-ingon ang mga ulama, paghuna-huna sa og 90 kadahilan nganong nabuhat man to niya. Ayaw dayon pataka og hukom. Muni kasagaran sa tuwa karon. Nakakita lang gani og sayop sa igsuon, pataka dayon hukom. Issue dayon, i-post dayon sa Facebook, ikalat dayon ang sayop sa igsuon. Muni problema nato karon. Feeling niya nga judge siya. Dili ta mag-feeling judge ta. Dapat tabunan nimo ang mali sa imong igsuon. Man satara musliman, satarahu Allahu yawmal qiyamah. Kinsa daw nga Muslim nga nakita niya ang sayop sa igsuon niya, gitabunan niya, pag-abot sa adlaw sa paghukom, tabunan pud sa Allah ang iyang sayop. So kung atong tong sabton nga mali nga pagkasabot, si kinsa daw nga Muslim ang gibulgar niya ang mali sa igsuon, pag-abot sa adlaw sa paghukom, ibulgar pud sa Allah ang iyang mga sayop. Nakakita kag mali sa igsoon, tabuni. Ayaw ikalat, ayaw i-post sa Facebook, ayaw videoha, ayaw kamerahe. Problema karon nakakita sayop, gipicturan, gibidyo, gipost sa Facebook. Gipakaulawan niya yung igsuon. Ang tao nga mu'min, dapat dili siya muklim nga mu'min siya. Baga ra kay sa ignaw kung muklim siya mu'min siya. Dili inana ang tao nga mu'min. Dili niya pakaulawan niya yung igsoon nga Muslim. Dapat kabalo ka mo sabot. Gipakauwawan nimo siya karon, moabot lang gyapon ang time nga ikaw na pud ang mauwawan. Mo ni ginatawag nga gaba. Ang gaba dili magsaba. Wala ijtanibu kathira min adh-dhann. Kay ang pagduda makasala. Wala tajassasu. Ayaw daw mo og kanang pagpaniktik sa trabaho sa inyong igsuon. Mag-spy mo sa imong igsuon. Bawal na.
Tanaw lang nimo kung say gibuhat niya ibulgar nimo, pakauwawan nimo siya. Dili ka na trabaho sa mu'min. Pasagdi na siya, wa kay labot sa iyahang maksiyat, wa kay labot sa iyahang sala. Kung makita nimo, badlunga. Pero kung mujarrad kanang nadunggan lang nimo, wa kay pakialam ana sa iyaha. Kanang mga hunghung lang ba? Nadunggan nimo si fulan daw naginani-nani. Unya wala nimo makitaan. Ayaw tuo ana ng mga isyu. Ayaw sakay ana ng mga isyu. Ayaw sakay ana. Dapat tabunan nimo. Ayaw patulog inana ng mga isyu. Ayaw paniktik kay tanaw nimo siya. Ayaw. Ang Allah subhanahu wa ta'ala na ang bahala sa iya. Kung tinuod man nga nagbuhat siya dautan, ang Allah na ang bahala sa iya. Inana na siya. Wala yagtab ba'dukum ba'da. Ayaw kamo pagnilibakay sa matag usa ninyo. Ayaw kamo pagnilibakay. Unsa may silot o unsa may equivalent sa tao nga nagapanlibak. Ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumu. Gusto ba mo nakanon ninyo ang karne sa inyong igsuon nga patay na? Nga 100% dili gid mo gusto mo kaon og karne sa tao. Subot pasabot ang tao nga libakiro, kanibal. Muni tinuod nga kanibal. Although dili nato malikayan mga igala mga igsuon nga makapanlibak gyud ta, pero dapat magdali-dali ta magtawbat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dili nato pasagdan nga magsige ra tag panlibak kay karne ra ba sa tawo no lami. Ang karne sa tawo lami. Hilig ta magistoryanay sa kuan sa tawo, sayop sa tawo. Mo na problema nato karon. Magsige tag pangimantay sa sayop sa lain nga tawo. Pero ang sarili natong sayop wala nato gibantayan. Hilig ta mag-judge og tao, pero sarili nimo wala nimo gi-judge. Mo ni problema nato karon. Usa sa mga dahilan nga dili tubagon sa Allah ang atong mga dua, mabisita panghimantay sa mali sa ubang tao, samantalang atong mali wala nato gibantayan, wala nato gi-check. Mo ganina, matag tag example, kay ang tao manggod ang nature sa tao hilig na siya magmalinis. Ang nature sa tao hilig na siya magmalinis. Pero ang tao nga mu'min dili. Ang tao nga mu'min yuhasib nafsahu qabla an yuhasab. Mo nang tao nga mu'min. Kwintahon niya ang kaugalingon sa dili pa moabot ang adlaw na siya napud ang kwintahon. Mo nang mu'min. Pero ang tao nga dili mu'min hilig siya mangwinta og sayop sa lain nga tao. Mao na reality nato karon. Usa sa mga dahilan nga dili tubagon sa lang ato mga dua. Magsige tag pangimantay sa ubang nga tawo. Gani, usa ka example diha. Kung tagaan tag papel karon nga limpyo, ipasulat ang imong sayop og sayop sa imong igsuon. 100% back to back ang imong masulat nga sayop sa imong igsuon. Pero sa imong kaugalingon, makasulat kag 5, paphaan nimo nagduha. Tama na ning 3, daghan na ning 5. Muna nature sa tao. Kung hatagan po tagpapil karon, ipasulat ang imong kaayuhan o kaayuhan sa imong igsoon, 100% back to back ang imong masulat sa imong kaugalingon. Inani ko. Pero sa imong igsoon, daghan na ng 5. Siguro mo iris kag 2 or 3 diya at tama na ning 2. Mura man ni ako naibawan sa iyaha. Mo nay sakit sa tao. Pero ang mu'min dili nana. Mas ginakwinta niya niyang kaugalingon. Nagsulti si Umar bin Khattab radhiyallahu an, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Wazinu a'malakum qabla an tuzana alaykum. Kwintaha usa ninyo ang inyong mga kaugalingon sa dili pa moabot ang adlaw na kamunapod ang kwintahon. Timbanga usa ninyo ang inyong mga trabaho sa dili pa moabot ang adlaw na inyo na pong trabaho ang timbangon. Inana mga igala mga igsuon. Nagingon si Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, law kanatil ghiba tubtilu siyam labatul siyamuna. Kung ang pagpanlibak daw makabatal sa puasa, makapa-invalid sa puasa, na invalid na nga mong puasa. Sabot, dili malikayan, no? Pero dapat unta likayan.
dapat likayan. Labi na kana nagpuasa ta. Dapat mabisita magbasa sa Quran, mabisita magdikir sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dili ta mabisi magistoryahanay sa mali sa atong mga igsuon. Dili ta pwede magistoryahanay. Ayaw. Dili pwede. Dili sifat kana sa tawo nga mu'min. Nagingon ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man yakfulu li baina lihyayhi wa baina fakhidhayhi, akfulu lahul jannah." Si kinsa man ang igarantiyan niya sa kuha ang hutong sa iyang duha ka bungot, ay ang iyang bakba. Og hutong sa iyang duha ka paa, ay ang iyang pribado nga parte sa iyang lawas nga dili siya makazina, akong igarantiya sa iya ang paraiso. Mashallah. Pinakadagan tao nga makasulod sa impyerno, duha lang kaparte sa tuang lawas. Duha lang kaparte sa tuang lawas. Nagsulti ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Akthar ma yudkhilun nas an-nar", duha lang kaparte sa tuang lawas. Ang dila ug ang atong farj. Mo ni pinakadelikado pud ning dila. Pinakadelikado po din dila. Kasagaran, gani, pinakadagan nga makasulod sa impyerno ang mga babae. Nganong sila man ang pinakadagan nga makasulod sa impyerno? Takfurna al-ashir. Tungod kay kusog sila mamalikas. Kusog sila mamalikas tanawa, dila lang gyapon. Og dili sila makontento sa ilahang mga bana. Dili sila kabalo mo tanaw og utang na loob sa ilahang mga bana. Muna sila ang pinakadagan sa impyerno. Dila lang Sunod, ang namima. Ang namima, kanang mandaot ka og tao ba, kanang buhatan nimo sa isyu nga dili tinuod. Muna ginatawag nga namima. Buhatan nimo og isyu ang usa ka tawo, kay aron lang mupalayo ang tawo sa iyaha. Or dauton nimo ang ilang relasyon. Or dauton nimo ang usa ka community, or dauton nimo ang mag-asawa. Muna ginatawag nga namima. Paninirang puri sa basa pa sa Tagalog. Muna to nato nabasa ka ganyang nga aya. Wailul likulli humazatil lumaza. Sa lain nga hadith, la yadkhulul jannah namam. Dili makasulod sa paraiso katong mga tawo nga sige magpandaot. Wa fi hadithin akhar, marra Rasul sallallahu alaihi wasallam biqabrain. Faqal, innahuma la yu'adzaban wa ma yu'adzaban illa fi kabir. Sa kamatuoran sila gisilutan. Wala sila gisilutan tungod sa gamay nga sala nga ilang nabuhat. Gisilutan sila tungod sa dako nga sala nga ilang nabuhat. Fakana ahaduhuma fakana la yastatiru min al-bawl. Ang usa sa ilaha gisilutan tungod pagkaw mag-ihi dili siya mangilo. Dili manghugas, dili mag-istinja. Wa ammal akhar fakana yamshi bin namima. Ang usa sa ilaha sige og palakad og isyu nga dili tinuod. Tungod lang sa namima mga igala mga igsuon, daghang relasyon ang nadaot. Tungod lang sa pagpandaot, daghan mag-asawa ang nagbulag. Tungod lang sa pagpandaot, daghan community ang nayagaw. Nag-ingon ang mga ulama, si kinsa daw tong tao nga nang daot sa imuha, likayi siya. Ayaw og duol sa iyaha. Muna ang namima. Nagsulti po ang Allah subhanahu wa ta'ala. Sabto na itong aya, nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, wala tuti' kulla halafin mahin, masya'im binamim, hamazim masya'im binamim. Sa doon nga pagkahubad, nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, ayaw og tuo, ayaw og sunod sa mga tao nga sige og promise pero wala nila ginatuman. Muhatag tag usa ka example ya. Reality. Dili lang unta ta makana. Basig natin mga parinting nga nasa politiko. Mga politisyan. Hilig sila mo promise pero wala nila ginatuman. Unsay gingon sa Allah? La tuti' kulla halafin mahin. Ayaw mo og tuo, ayaw mo og uban katong mga tawo nga sige og promise pero wala nila ginatuman. Pero unsa may reality karon? Si ustad, si alim, mag-seminar, wala mo tambong.
politician. Moingon moabot si gobernador, moabot si congressman, alas 7, alas 6 pa na nadaan sa basketball court. Nagpaabot na daan kang congressman. Nagpaabot na daan kang mayor. Ang uban, kanang atat na atat maka-shake hands. Pero kung alim gani, kang ustad, mupalayo sila, mahadlok sila. Kang ilang katarungan, nanapod na si ustad, mutira na pod. Sakit sa ilaha ang makadungog og kamatuoran. Pero bakak gani, ganahan sila maminaw. Ganahan sila maminaw sa mga promise nga dili nila tinud-on. Puros lang pasalig. Palakpak pagid ang mga tao. Mukatawa pagid ang mga tao. Ganahan, muduyog. Pero si alim, si ustad, mukhutba, muhatag og seminar, bahin sa relihiyon, walay maminaw. Walay mutangkilik. Mao ni reality nato karon. Hammazim masya'in binamim. Hammaz, kanang sige og kanang mga sinyas. Masya'in binamim. Masya, kanang sige og palakad, sige og lakaw. Namim, namima. Sige og lakaw og isyu nga dili tinuod. But pasabot kung naay tawo nga boduol sa inyo bro, si Kuan bay naani man din ayaw og tuo dayon. Bro, si Kuan inani man din si ustad, si alim, si Kuan, si bro minani ayaw og tuo dayon. Kay nana ang syaitan mangita nagpamaagi aron lang usaon mabungkag ang usa ka grupo. Mabungkag ang duha ka man nag-amigo. Muna trabaho sa yawa. Ang yawa dili na namo adto sa dautan. Kay dautan naman ang pangitaon sa yawa kadtong mga maayo. Unsaon niya pagdaot. So mo na klaro ang giingon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mo to kata, namima magpalayo kita. Ang sunod, al-ghish. Al-ghish kanang pagpanikas. Pagpanikas. So likayan unta sa tawo nga Muslim nga manikas siya. Labi na kung nakay negosyo, dili ka pwede manikas sa imong negosyo. Kung halimbawa na maligya ka, so ayaw kulang yang imong timbangan. Wailul lil mutaffifin. Sa manibot pasabot sa mutaffifin. Katong mga tawo nga ginakulangan nila ang ilang timbangan. Mo na reality karon adto kag palengke. Kulangan og medya kilo, kulangan og pilalang ka gramo. Sulod sila dito, wailul lil mutaffifin. Klaro ang gingon sa Allah. Likayan ang pagpanikas. Gani na ito isa ka pangitabo. Ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ning suroy sa palengke. Nya nato isa ka babae nga namaligya or lalaki ba to namaligya og kamatis. Gipaibabaw niya ang mga maayo. Nya gitago niya ang mga daot. Tungod kay Nabi naay wahi, naay minsay gikan sa langit, gikuot sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang yang kamatis. Pag-awas ang kamot, nabasa ang yang kamot. But pasabot nagunitan niya ang lata nga kamatis. Mato nag-ingon ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ghasyana falaysa minna. Kisa tong manikas, dili nako kauban. So mo to. So dili karakteristik sa tawo nga mu'min nga tikasan siya. Or bisan unsa pa nga mga trabaho, so dili siya angay manikas. Dapat ang tawo nga mu'min matinud-anon siya. Sunod, ang ginatawag nato nga al-ma'azif. So ang tao nga mu'min, ang tao nga nagapuasa, dapat kung gikapoy na siya og basa og Quran, maminaw na pud siya Quran. Dili siya dapat maminaw og kanang mga music. Ma'azif po ni ginatawag nga ma'azif, mga music. Nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, wa minan nasi may yashtari lahwal hadith liyudhilla an-nas an sabilillah bighairi ilm wa yattakhidhuha huzwa ulaika lahum adhabun muqim. Nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala sa pinakaduol nga pagkahubad ug naa daw mga tawo nga nagapalit og mga lahwal hadith, kanang istorya nga walay benepisyo. According sa tafsir, ang music tinuod yun. Dagan mga tao karon nagakolekta og mga kanta, mga songs, mga kanta, music. Bigayri ilm. Liyudilla an-nas an sabilillah bigayri ilm. Aron ilihis ang mga tao sa dalan sa Allah subhanahu wa ta'ala. But pasabot mandani. Wa yattakhidha huzwa. Og gibuhat nila ang pagpangulikta og kanta or pagbuhat og kanta nga huzwa. Huzo bimana amusement, playful.
Kanang habi bahabi. Ginabuhat nila nga habi ang pagpangulik ta og kanta. Ginabuhat nila og habi ang pagbuhat og kanta. Nya gina-promote. Ginatagaan pa yung Platinum Award. Tungod lang sa kanta. Unsa may mapala nila pagabot sa adlaw sa paghukom, ulaika lahum adzabun muqim. Ipatilaw sa ila, ipatagamtam sa ilaha ang silot nga hangtod sa hangtod. Unsa man katong silot nga mapala sa tawo nga sigig paminog music, mabuhat og music. Yaqul an-Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qada wastama'a ila qayyina subba fi udhunayhi al-anuq yawm al-qiyamah. Kisa daw tong ninlingkod, unya namina og music, buuan ang iyang dunggan og tingga nga gitunaw pagabot sa adlaw sa paghukom. Wa iyadu billah. Tingga lang nga gitunaw. Mamubulima naman gani kag masudlag lag tubig. Unsa pagkaha ka ng tingga nga gitunaw pagabot sa adlaw sa paghukom, nga init kaayo. Nagpamatuod lang ka na mga igala, mga igsoon, nga matinuod ang gisulti sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang gingon sa Nabi, liyakunanna min ummati aqwamun yastahilluna al-hirra wal harir wal khamar wal ma'azif. But pasabot sa gingon sa Nabi, moabot daw sa akong ummat, sa akong nasyon, na daw mga grupo nga ihalal nila ang zina, wa iyadu billah. Zina. Tinuod man na. Tanawa, paniid kamo sa atong palibot. Dili ba gihalal sa gobyerno ang zina? Mga lodge, mga bar, mga ilimnon. Kanang ginatawag nila patay sindi na suga. Giobligar ang mga babay nga nagtrabaho diya nga magpa-check up kada bulan. Kay basig natakdan sila sakit, astagfirullah. Gihalal, klaro na. Gihalal ang zina. Wal harir. Harir kanang pagsuot og silk. Ang silk ug ang gold giharam kana sa mga lalaki sa ummat sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dili pwede sa tawo nga mu'min or Muslim nga mosuot og silk or kanang bulawan. Bisan pa og singsing, bisan pa og relo. Dili pwede. Gibawal sa mga lalaki. Pero sa mga babae na mga Muslima, pwede mosuot sila og bulawan. Pero mga lalaki dili pwede mosuot. Kay kanang silk og bulawan, mga suluton kana sa mga tao sa paraiso. Kung gisuot na nimo na diri sa dunya, but pasabot, wala na kay bahin pagabot sa adlaw sa paghukom. Sama na siya. Unya, wal khamar. Ilim nung makahubog. Gihalal na. Panid pod mo karon. Gihalal na ang ilim nun karon. Gitagaan nag-permit, business permit, na magtukod og ilim nun. Bayad lang og tax. Napulo kabuok ang gitunglo sa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Gitunglo, ang word nga gigamit gitunglo, gisumpa sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang ilim nun. Ang tao nga nagbaligya, ang tao nga nag-inom, ang gigamit sa pag-inom, basta napulo kabuok, gitunglo kadto sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inan akawars ang ilim nun. Waja'a fil hadith, al-khamar ummul khaba'ith. Ang ilim nung makahubog, inahan sa tanang kadautan. Tanan daw nga makatabon sa pangunahuna, gi-considered kana nga alak. Pati ang shabu, marijuana, gibasi diha. Unsa hukom sa alak, mao pay hukom sa shabu ug marijuana. Dili pwede ang tao nga mu'min nga kanang palainom siya or nagagamit siya mga droga nga gibawal sa Islam. Gibawal kana sa agama Islam. Gani na usa ka story. Tungod lang sa ilim nun, nakabuhat siya og dautan. Nay usa ka tawo nga abid. Kanang gifocus na niya ang iyang kinabuhi sa pag-alagad sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagasambayang, nagapuasa. Tanan, relihiyoso siya nga tao. Unya naay grupo ka mga dautan nga tao, grupo sa mga dautan, nagplano sila, nagsabot-sabot sila nga,
danihon nato na siya nga tao. Unsaon nato pagdani? So ilang gikidnap. Tanawa? Gikidnap nila kadto nga tao. Pag kidnap, gipapili. Patyon nimo ang bata, magzina ka sa babae, or moinom ka og alak. Tanawa, gipapili siya katulo. Ana siya, kung patyon nako ang bata, unya mahibawan ko, patyon lang gyapon ko. Tanawa, ha? So wala niya. Pagabot sa ikadua, zina. Kung magzina ko, unya mahibawan sa tao nga nagzina ko, madaot ang akong pagkatao. Unya basig mabuntis pa nako. Dili ko. Ana siya, alak. Walay makaibalo kung moinom ko. Tanawa? Walay makaibalo kung moinom ko. So gipili niya ang pag-inom og alak. Pag inom niya og alak, nahubog siya, gipatayon niya ang bata, nagzina siya sa babae. Wa iyadu billah. Tungod lang sa pag-inom sa alak. Mas lala. Tanawa. Mas lala ang nahitabo. Unya, pag-abot sa adlaw sa paghukom, salat, tulo ka klase nga tao. La yukallimuhumullahu yawmal qiyamah, wala yanzuru ilayhim, wala yuzakkihim. Walahum adabun alim. Tulo ka klase nga tao. Dili sila pag-istoryahon sa Allah. Dili sila pagalimpiyuhan sa Allah. Og ipatilaw sa ilaha ang sakit nga silot. Wala yandur, wala yukallim, wala yuzakkihim. Dili tanawon, dili istoryahon, dili limpyuhan. Og ipatagamtam, ipatilaw sila ang sakit nga silot. Apil dito sa tulo, mudminul khamar. Tao nga palahubog. Tao nga palainom. Unsa may silot niya pag-abot sa adlaw sa paghukom? Ang tao nga sige og inom og alak. Wa fil hadith, kinsa daw ang tao nga nag-inom og alak diri sa dunya, unya namatay siya, wala siya nagtaubat, yusqa min nahril gawta. Paimnon daw siya og ilimnon na nagagikan sa sapa nga gawta. Nangutan ang mga sahabat, "Ya Rasulullah, unsa man ang gawta?" Sapa nga gawta. Ang sapa nga gawta, mga nana og dugo nga nagagawas sa kanang kinatao sa babae nga kanang nagabuwat og zina. Hugaw nagagawas sa ilahang kinatao. Dugo og nana mao kadto ipainom sa tao nga nagainom og alak sa diri sa dunya. Kisa may gusto nga tao nga mainom og nana og dugo. Ibutang nato. Kaya nila mainom og dugo diri sa kalibutan, pero paimno daw sila nana. 100% walay tao nga makasabar og ginana nga silot. So, likayan ang pag-inom og alak. Gani, gina-promote pa na karon sa mga TV. Paalasay pa. Pampatibay lagi daw ng loob. Unsa may motibay mong loob diya na masira man ang imong utok ana? Ha? So ang Islam naay 5 ka buok butang nga gipahalagahan, gihatagan og pagpakabana. Siguro nadunggan na ninyo. Naay 5 ka buok. Mao nang gibawal ang alak, gibawal ang zina, gibawal ang basta importante naay gibawal ang agama Islam kay tungod naay gihatagan og halaga nga 5 ka buok. Una, gihatagan sa Islam og halaga ang ang pagkatao sa Muslim. Mo nang gibawal ang zina. Gusto ka magzina? Ayaw. Naay nikah. Pagpakasal. Naay halal. Ayaw sa haram. Kay magzina ka, madawat ang imong pagkatao. Ang Islam nagpakabana sa pagkatao sa Muslim. Ikadua, mal, kwarta sa Muslim. Mo nang gibawal sa Islam ang kanang mugasto ka og salapi nimo nga kanang walay benepisyo. Kanang pataka ra kag gasto. La tusrifu inna Allah la yuhibbul musrifin. Ayaw kamo pataka og gasto, ayaw kamo pataka og gasta. Kaya sa kamatuoran dili gusto sa Allah mga tawo nga gastador. Ikatulo, nga gihatagag pakabana sa Islam, al-aql. Ang hunahuna nato. So man ang gibawal ang ilim nung makahubog, mga shabu, mga marijuana,
or unsa pa ba diha nga mga droga, mga ecstasy, mga katsubong, kay ron dili madaot ang atong unahuna. Unsa man nimo karon pagsambayang sa Allah subhanahu wa ta'ala, pag-ibada sa Allah kung daot na imong unahuna. Tanawa karon mga kabataan na Muslim karon. Unsa man nila karon pagsambayang nga daot naman nilang unahuna. Unsa man nila pagpuasa karon nga dadaot naman nilang mga utok karon. Ang ikaupat kun dili ko mamali ang atuang jisim, ang atong lawas. Ya, hatagan katug pakabana sa Islam. Mo nang gibawal sa Islam kana magsige katulog kay maluya man ka. Ug gibawal pud sa Islam ang matulog ka og kanang hapon na. Or kanang matulog ka after fajar. Except karon mga nagpuasa ta. Pero kanang wala ka nagpuasa after fajar ayaw katulog kay dili nimo makuha ang barakat diya. Ang ikalima nga gihatagag pakabana sa Islam, ang atuang din, ang atuang relihiyon. So mo na to ang lima kabukbutang, mo nang gibawal ang alak. Ang ikaapat nga gihalal karon sa ummat sa Nabi, ang maazif, ang music. Gihalal karon. Gi-promote, gi-record, antud nanay kon sa TV, MTV. Nana di tanan. So mo kato, so dapat ang tao nga Muslim, ang tao nga mu'min nga nagapuasa, dapat iha kining pagalikayan tanan. Dapat iyang ibisi ang iyang kaugalingon mintras na pa ang bulan sa Ramadan, ibisi niya ang iyang kaugalingon sa pagbasa sa Quran, pagpaminaw sa Quran, pagzikir sa Allah subhanahu wa ta'ala, or unsa pa ba diha nga laing kabisihan niya, ang importante sa maayo. Dili sa dautan. Ang tao nga mu'min sigurista sa reward. Sigurista sa reward. Kung nagatapok kag bahandi diri kwarta kay aron makapatindog kag balay, makapalit kag maayong sakyanan, inana pud unta ang imong pagpakabana sa pagtapok og sa imong reward. Pagtapok og reward. Kay ang imong ang rizki nato nakasulat naman na. Ang ato ang grasya nakasulat na. Naay mga tawo nga wala na naning kamot pero nakwartahan lang og kalit. Pero naay mga tawo nga bisag unsay pagpaningkamot, di lang kutob ang ilahang sitwasyon sa kinabuhi. Ibutang si mong una-una nga kini pagbuot kini sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kung ikaw nga mu'min, kung naningkamot ka, kutob lang gid ang imong pagpaningkamot, dapat tutukan pud nimo ang imong pang-akhirat na aspeto. Dapat magtapok ka, magpundo kag kaayuhan. Ina na mga igala mga igsoon. So mo kadto pinakaulahi nagingon ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man lam yada qawla zur wal amal bihi wal jahl falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa syaraba. Kinsa daw ang dili niya likayan ang pagsulti og pagbuhat og kanang mga dautan, dili daw kinahanglan sa Allah ang iyahang pagantos sa kagutom ug kauhaw. Mo na unya napoy panulti ng usa ka sahabat diri. Qala radhiyallahu anhu, qala Jabir radhiyallahu an, idza sumta falyasum sam'ak wa basaraka wa lisanaka 'anil kadhibi wal maharim wa da'anka adal jar wal yakun 'alayka wiqarun wa sakinah wa la yakun yawma sawmika wa fitrika sawa. Kung nagpuasa daw ka, kinahanglan nagpuasa pod ang imong dalunggan. Di man ayaw ipaminaw sa mga haram. Nagpuasa pod ang imong mata, ayaw itanaw sa haram. Nagpuasa ang imong dila gikan sa katong nahisgutan nato kaganiya. Katong gipangharam sa Allah. Dili ka manghimakak, dili ka manlibak, dili ka mannamima. Wada'anka adal jar. Ugli kay ang pagpasakit nimo sa imong silingan. Pagpasakit sa imong silingan bimana? Pinagi sa imong kamot, pinagi sa imong mata, pinagi po sa imong dila. Ayaw pasakiti ang imong silingan, ayaw pasakita ang imong igsoon nga Muslim, pinagi sa imong mata, kanang tanaw nimo dautan nga pagkatanaw. Or pinagi sa imong dila, libakon nimo siya, dauton nimo siya. Or pinagi sa imong kamot, direkta. Laparon nimo siya, sumbagon nimo siya. Or sipaon nimo siya. So dili pwede nana. Wal yakun alayka wikarun wa sakinah. Mapatigbabaw sa imuha ang pagkamaluluyon. Peaceful nga tao. Pagkamahinatagon. Inana ang tao nga nagapuasa.
Wala yakun yawma sawmika wa fitrika sawa. Ayaw buhata ang adlaw nga nagpuasa ka ug wala ka nagpuasa nga pareho lang. But pasabot murag walay nahitabo. So ang pinakalugi daw nga tao, nag-ingon ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang pinakalugi nga tao kanang ninggawas ang puasa, ning labay ng Ramadan nga wala gipasaylo ang iyang sala. But pasabot murag katong wala siya nagpuasa o nagpuasa sa murag pareho lang. Dili nana. Dapat pag-abot sa puasa, kulang-kulangi gamay ang imong pagbuhat og dautan. Hay nana, so mga igala, mga igsoon, so dili na sila kutob kay abot na atong oras. So qulu qawli hada wastaghfirullaha li wa lakum wa muslimina wal muslimat wastaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.